Kahandusanan sa usa ka babaeng mag-uuma. Ang atong letter sender karon mao kini si Chabilita nga mag-uuma sa Apa-Apa, Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. Mo ni among mga kinabuhi diri sa bukid. Kami yung mga mag-uuma para makakita og pangpalit og pagkaon ning ani gid among mga kinabuhi diri. Inadlaw nga pag hinabuhi. Oo. Mga inadlaw nga paningabuhi. Ingani among buhaton adlaw-adlaw. Barato pag Mga kahandusanan. Mao ning among mga kinabuhi diri sa Apa-Apa. dito unta ka pa imong diri para kita ka agos. Diha man sa imo. O diri. Kani ang among trabaho alayo. Gidaro ni siya pero gahi kaayo ang lupa. Gari wala mga sanio. Oh. Gahi Gahi kaayo. kayo, gahi. Pero matagad lang mo ni among trabaho. Dire, kuhain ti among kuhain diri dali diri. Tanawa na, among mga trabaho. Tag-adlaw, dong. Ah. Ani, gahi gidaro na ni siya, pero gahi kayo, pero trabaho ang panamo ni. Ay na, wala pa kita magtupod sa buwan. Para lagi ang inyong kasali kaya dito. Magantos jud ta. Kining pobre na ning atong kahimtang mao nga ani jud ni. Mga kahandusanan. Kayod mga kahandusanan. Ayos ka, nagkaway ka palit ka buka. Akay kasi na putay pa. Ano yung verde. Mag-uuma balita. Mag-uuma, Mga kahandusanan hindi lalim magpiko. Masakit pala sa likod. Pati man ato bungog mugawas. kabuhi. Bungog og sipon mugawas. Tanaway pila ka minit. Dapat man ikabuot. Ayot niya. Mga kahandusanan, mo ni akong mga kauban na diri asa daruhan. Kini sila oh. Hello, musta? Doon. Mo ni sila, mo ni among mga mo ni kinabuhi sa mga mag-uuma. Yung umulay ka, nga base. Mga ayok kayo katabang. Tabang, ano ka sabi ang kuwan sa mga... Bato sila. Kini sila, mo ni ako mga kauban diri asa daruhan. Mga farmers. Ang mga kahandusanan. Mo ni sila. Dili lalim mga kahandusanan nga. Kanang mag-uma. Pero okay, laban lang gihapon. Laban siya man. Sila na kami dito. Yeah.
Ako na itong tungtong